Tungod sa kapait sa kahimtang sa panahon karon, bawal magkasakit. Bawal magkasakit. Mao ka ang SED Marketing, ang tighimo sa mga SED marketing products. Karon magadalit ka ninyo sa kasika sa panglawas. Kasika sa panglawas. Mga kapanyawan nga dunay mga problema sa kalawasan, timani kanunay nga ang mga produktong herbal sa SED Marketing napamatud-an nga makatabang gayud sa atong kalawasan. Ang atong mga produktong herbal isuon adunay gahom sa panyawan nga tanom nga diin tinuod gayud nga adunay mga pagtabang, no? Gumikan kay kining panyawan manggod igsuon na pamatud-an namang kini siya. Based on science mga iganag igsuon adunay kini mapait nga sangkap nga mo'y makatabang sa pagpaalibyo sa mga dinagko ug mga seryosong mga problema sa kalawasan. Ilabi na kung kini mga ginatawag natong chronic diseases. Ang atoang mga produkto igsuon ilabi na kining atong SED Panyawan Plus Mangosteen, ang atoang SED Panyawan with Garlic ug usab kining atong SED Cogon Herbal Capsule. Ang atuang ahos mga igalag isuon kining atong SED Panyawan with Garlic. Aduna kani siya ahos, banaba ug panyawan. Maayo kayong pagkakombinasyon ni gumikan kay pinagi sa ahos mo patay kini siya sa mga bakterya nato sa kalawasan. Aduna pud kani siya banaba nga napamatud-an nga makatabang alang sa pag-detoxify, no, pagtangtang sa mga hugaw sa atong lawas. And of course, ang panyawan nga mutabang sa paghinlo sa imong dugo, pagpahimsog sa tanang organs nimo sa kalawasan ug makatabang pud kini siya sa mga adunay mga problema pa sa lawas. Unang timan-an kanunay nato mga igalag igsuon ang mga produktong herbal sa SED Marketing kay tinuod gyud kini nga makatabang. And of course, ato ang mga hapla o ang kining atong hapla sigsuon ang atong SED Liniment Oil. Aduna kani siya gahom sa camphor, menthol and methyl salicylate. Mao kani siya ang gikombinasyonan sa mga makatabang sa atong lawas. Plus aduna pud kini siya panyawan extract. Diin napamatud-an nga mo'y makahatag og alibyo sa mga balatian, labi na kung kini adunay kalambigitan sa ginatawag natong arthritis or kaning rheumatism, gout, adunay mga katul-katul sa panit, adunay mga problema sa ato ang liog, ganing ginatawag natong stiff neck. Sakit ang likod gumikan kay napanuhutan ang ato ang mga shoulders, no? Ang ato ang mga tiil adunay mga varicose veins, no? Makatabang gyapon kayo maghaplas lang sa SED Liniment Oil. Ang adunay gahom sa panyawan and of course methyl salicylate, camphor and menthol. And of course, dili ko na ito kalimtan ang atong milagrosong klase sa kape. Ang atong kapeng adunay mapait nga taste apan makatabang, no? Ang mulaban gayud sa imong maayong kalawasan, ang SED Panyawan Coffee Mix nga adunay gahom sa panyawan, mangosteen, purple corn and cinnamon. Mao kini sila ang mga sangkap igsuon nga napamatud-an nga adunay mga pag-alibyo sa mga klase-klaseng mga balatian nga maseryoso pa na mga delikado nga mga klase nga mga balatian. Mutuba gayud ang atong produktong herbal sa SED Marketing, ilabi na kining atong kape. Kasika sa panglawas. Hatod ka na to sa SED Marketing. 2022, nagpa-laboratory ko sa ako ang blood chemistry. Kita dito sa result nga medyo taas ako ang cholesterol, blood sugar, creatinine, blood cholesterol ba. So, ang ako na lang limintin, katong panyawan capsule with garlic o katong panyawan plus. After 2 years katin, so nakita dito sa result nga ingbaba siya ang tanan akong blood chem nako. Ako si John Elenio, na ako nagtrabaho diri sa LGU Magsaysay, Davao del Sur. Nindutan kayo ang nahitabo nga pagtabang sa produktong herbal sa SED Marketing sa atong amigo. Gumikan kay napamatud-an gayud niya nga nindot kayo ang resulta kung ikaw mosandig sa mas natural nga pamaagi sa pagpahiuli sa imong kalawasan. Ang mga produktong herbal sa SED Marketing mga igalag igsuon napamatud-an gayud nga dunay mga pagtabang o mga benepisyo nga maayo alang sa atong mga kalawasan. Unang kung ikaw igsuon nagahuna-huna pa kakaron kung unsay maayo kayo nga nimo nga tumaron, wikan kay medyo siguro na feel na nimo nga wa jud kay alibyo sa mga synthetic nga mga medisina nga diin medyo paminaw nimo wala gi alibyo nga imong nabati. Sulay ang alternatibong pamaagi sa pagtambal kining atong mga produktong herbal nga ginama sa SED Marketing. Tatak magaling mga higalang isuon, yan ang SED Marketing. Inyong nabati ang atong kasika sa panglawas. Hatod ka nato sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tigama o tigapon sa mga nagunang mga SED Marketing products. Sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang atong mga SED Celebrity Soap, ang SED Celebrity Kojic Soap, ug SED Celebrity Beauty Soap. Kasika sa panglawas. At ang ilang gyapon kini sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.